A few moments later. Baga-baga ang taba. Duga bago kita maka lupa hasa na sab kita. Amuan. Basta. Musa ang itong isang gabas ni Tuyan Sinamina pa. Masyak. Tana, murag gulang naman. Kana nga bulig. Ini kabla. Payet aja sih. Mahaba. Ya. Kita lagi. Dua tangkah. Minta pelanggan. Kasi ini nga mama. Iksak koy. Ibang kayo niya bag. Ang kano. Pugong niya rin. Pugong. Pagino. No. Sabay na lang. Bati. Yan na. Ayun ka pangasok yan. Ubag. Oh, sige. May ubag ah. Inaay na. Di pa ako. Tubig lang. Oh, limpyo uno. Hindi uno. Dili. Kaya magkakawaan pa bahong kanina. Yan. Pagudahong kanta kangaw. Ini. Mag-agi pa bang kadinaw? Hindi ba nga? Ayan, mag-agi pang kadinaw. Sabrahan ang mga pudo. Tumog. Huwag may makagat pa itong tumog. Isa na dapat ma. Ano siya? Ano yung sagingan?
Sam dito. Boy. Maaw pa na kay. Oh, bak. Saya pun mo suman ang ulo. Mahaw. Naon ta? Ngayon, kadadaan na kita nga, videohan mo ba kita? Kita ang kidan dia, kagibuan ay manggabas na si Undo. Kung sa man yung operator kapangit. Ako ilagi nga na, gamay lang. Ligwati. Di ni mahurot ko na og laras na. Ha? Di pa ni mahurot kay gamay naman na ring gasolina. Dili. Kuan ang miserable ni makina unit kay kun kondisyon na di man mahurot. Tama. Hurot man na pero hurot pud ni tab-tab. Bilagahan. Kurot-kurot ba? Ito kang kuan niya to, panibagawan kadako. Una na ta Sam. Una na mo ito sa payag. Lagyan pa nila mga hurman kay gamay namang Yo. kuha nila. Wala mo dito. Bas naman, kabit naman. Kalaom. Ngayon, kaulis mo na itong sinina tayo na, taga-din na ako. Asa? Itong basa ka. Ami na, kung nailat tayo, pwede siya itong pala natin. Yan, nalubog ka ng buho. Kasi na ilalo ito basa, basa-basa. Kaning karon ikaw na dalani pa? Okay kaya lang gumagana no. Bas na to. Bag-ulag ini nadalan lagi. Hindi naman nakagis na tropa.
Ay, kita ganina nasaag-saag ta. Lalagyan ng gaya natin yung birat ng kuwan. Na kay tikling diri ah. Dili, kung amag diri. Kaya diri man mi nagpagkapos tuod yat eh. Amang lagi ka nilulukso. Amag. Nakuha yung mata. Tamang amag nga. Karabang murag kuwan earning. Aol. Ito bang tasag ito nga mag-ilagang. Ay na aday tikling diri na ito no ba? Nagani. Aman. Na. Nagani. Nindot man manglit ag diri. Nindot ara bitik. Murag Oo. bahog. Ay mga tamak mga na sila yung mga tagundan. Naman mga balay dira nila. Tunukon man ning kuan di ay. Lawas sa palaw tunukon. Parang sa kuan. Di naman talaga agi. Gini ha? Gilabihan ang natin na ang dalan. Wala lumrog. Wa mo guta kaagid diri ganina. Bayo ni ba? Bayo ni. Dili. Ha? Dili. Iyan ako si kuan, tinora. Ah, yan dai ni ang tulo. Taga sa dai ka ba? Bayugan. Ah. Masala dai ka diri. Oh. Didit pag dito. Sige sa man to. Kinsa man to? Diri ka. Aha. Ado lagi. Diri ta nga nag-agi ganina aman tong payag ni Randy. Sabos naman pag dito sa taas. Sabos sa taas. Ang iyang payag. Nasa taas kasi kita na dito. Aw lahi na pud ni.